Kining preservation of life, labi na gyud sa atong kinabuhi, kuan gini siya, instinctual nga need sa matag usa kanato. Wa gyud tao nga sa normal nga panghunahuna mutugot nga mamatay or mawad-as kinabuhi. Sige, lingiay mong tupad na okay ra nimo mamatay ka karon. Yeah. Musanong gani, pasabot ana abnormal na siya. Wow, eh, common gina nato. Nya kay mao man sa gihatag sa Ginoo, kay ang pangandoy sa Ginoo protektahan ang kinabuhi. Mao bitaw sa unang pagbasa, gihisgutan ang dagko kayong gipangbuhat sa Ginoo ngadto sa katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipon nila sa Ehipto hangtod gyud nga naghari na sila didto sa yutang gisaad. Ang Ginoo maoy nipakita og gahom aron lang gyud panalipdan ang ilang kinabuhi nga di sila mga matay. Ang Ginoo mo'y nagbuhat ato, mong gipahinumduman ni Moises diri sa unang pagbasa. Ingon siya, "Hinumdumi ninyo, duna ba goy Ginoo nga nag-atiman sa iyang katawhan sama ani?" Nya wa gyud sila'y masayit nga mga Ginoo nga nagbuhat atong klasiha sa mga milagro. Pag-abot ni Hesus, gahimo gyapon siyag mga milagro nga wa sa gyoy Ginoo nga nakapakita og samang milagro sa gihimo ni Hesus, labi na gyud sa pagtukod niya sa simbahan nga nahimong buhi nga lawas niya. Way Ginoong gahimo niya. Naa ba goy Ginoo nga magsigi og pakabuhi kada misa nga makaon nato siya? Way Ginoo nga misugot kanon ay. Pero ang pangutana, lingian na imong tupad ing na nituo ka nga Ginoo ng atong kanon karon? Giko no. Pangutana. Daghan sa kayong wa mo tuo ani. Nya unsa may mga timailhan kung mituo ta, samas nahitabo ni Saint Francis of Assisi, nahitabo ni Saint Clare or Santa Clara, ni San Roque, Mother Teresa of Calcutta, practically sa tanang mga santos, ang una gyong nahitabo, nahigugma silang musunod sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus. Ug unsa may number one gyud nga highlighted sa kinabuhi ni Hesus, kana gyong paghigugma sa kakabos ug sa mga kabos. To love poverty and to serve and love the poor. Ikatulong lingi sa imong tupad ing na gusto kang mapobre. Inaunsa roy imong gipaningkamutan aron mapobre? Nganong gasige man tag pamaligyag slot aron mapobre? Ha? Yes, namaligya tag slot aron kamong mopalit og slot, mapobre mo. Aron maliwat mo sa Ginoo. Nya kay di man ka mopalit, kay imo man gikwenta ang imong kwarta, di man ka gustong imong ihatag nga mawa na diha nimo, wa nakakasunod ni Kristo. No, na siya lungtad. Mao bitaw si Saint Francis, gibiyaan niya ang tanan aron mosunod siya ni Hesus. Si Santa Clara, dato man sa kainig pamilya, iya sa gyung gibiyaan, gani against gyud sa will sa iyang ginikanan og mga igsuon og mga kaliwat. Kaduha gid ni siya gi pugos pagpabiya sa monasteryo, pero wa gid siya mosugot. Munay ginaingon ni gako siya sa altar sa simbahan aron di siya madas iyang mga ginikanan og mga igsuon og mga kaliwat nga pugson siya bunlot, bahala nag mga tangtang iyang bukton. Di gyud siya mobiya sa simbahan kay minyoon man ta ni siya na naman ni siya gi buya nga mga sawa niya. Nya kuan pa siya ato kuno mga 15 years old. Di sad kay siya gyud ingon nga nibalibad. Niingon lang siya siyang ginikanan, "Paabutan lang kog 18 karon," kay nakabati man siya wali ni St. Francis of Assisi og sa kinabuhi ni St. Francis iya mang nakita purting nindota. Ni desisyon siya nga di na ko magminyo, makigminyo na ko Ginoo ni Jesus. Mao to biya siya, ningadto siya ni St. Francis. Si St. Francis na nihatag niyag mga pamaagi aron mahimo siyang usa ka mungha. O mao na namungha na siya. Gani si Santa Clara, iya yung gi-emphasize ang kakabos nga hasta gani ang pipila sa mga authority sa simbahan nga obispo mihangyo na niya nga minus-minusan niya ang rigorous poverty nga ilang gi-practice kay basin kun og mga matay sila sa ilabang ning strict poverty. Pero wa gyud siya mo compromise kay matud pa niya mao ni ang paagi nga gitudlo ni Kristo kanamo. Kani bang giingon dinhi sa Ebanghelyo, biyai gyud ang tanan. Sus, ug mao pa lang ni buhaton nato tanan, no, nga ipalit natog slot ang sobra kada adlaw ba naamoy income nga inig kahurot sa inyong income ay kahurot na kakaon na mo ana, ang sobra ipalit og slot. Unsay mahitabo? Sunod adlaw ana hurot na ni. Jutay na biya lang kayo ang nagtudlo karon bahin niini. Kana bang ang kakabos mao di ay sekreto. Ang pag-antos ug ang pagpakamatay sa Ginoo mao di ay ang pamaagi aron mabuhi ta. Aron ang atong kinabuhi ma-salbar or ma-save. Nga ang pagluwas sa kinabuhi mao di ay ang paghikalimot niini para sa Ginoo. Denial of ourselves is the best way to save and preserve ourselves. Jutay kay nagtudlo ana karon. Og mao nay misyon sa simbahan, ang pagtudlo sa mga batan-on o ka mga dagko pres nato. Mao bitaw karon gahimo ta og di man ni matawag og summer catechesis, tawagon lang nato og kuan, chapel catechesis, panahon sa bakasyon sa mga estudyante kay nahimo namang July ang ilang bakasyon. So sugod atong second week of July, naghimo tag mga chapel catechesis sa mga bata. Nya ugma pohon petsa 12 mao na ang atong Children's Congress. Unya naa sa tay first communion, mga 200 kapin ka mga bata ang mag first communion ugma. Alas 8 tas buntag magsugod sa atong misa hangtod na ginashapon, pero magsugod sila dire sa Children's Congress mga alas 6 pa sa buntag. Mao nang gihimo ni nato aron pagpatikim-tikim ba nga ang mga batan-on, mga bata makadungog og mga pagtulunan sa simbahan. Ako produkto po ko aning gitawag sa una og summer catechesis. Kana bang i-integrate sa Flores de Mayo. Kamo nakaagisan mo ana? Dako kay nag-ikatabang oy. Diha jud ko nakat-on. Mo nang gasugod na sad kog kahigugma sa Birhen, kahigugma ni Hesus, kahigugma sa simbahan. Kana lang pagsigig tudlo anang panguros. Unsa man ginang panguros? Gitudloan ta sa way of the cross. Nga ang atong Ginoo nipas-an sa cross, nagpakamatay para nato. Nagantos ba aron ta maluwas? So mo na ugma ato nang buhaton. Nya wa man diay ko kapanagana ani nga dako man diay kay gastuhanan na mga hatag tag school supplies, mga almost 300,000. Nya ang pagkaon sad almost sa 300,000 og uban pang mga butang. So sabi na kog 300,000 ray magasto sa among kwenta-kwenta gahapon, 600,000 man diay. Nya na naman na set naman, ugma naman ni siya. So wa na tay mahims, matud pang anhing Monsignor Binghay, wa na tay mahims. So ato na lang gi kuha gikan sa atong mga slots ang atong kana ganing gigasto ani. Mura ni siya giutang mo nang ato ning bayaran pinaagi og another slot, special slots kato akong gi-announce gahapon, DWD, matud pa nila PWD. Ang dili mo palit ani mahimong PWD. Nya ang mopalit na amoy DWD. Nya unsa man ang DWD? Divine Wisdom and Development. Kaya ang atong gitudlo sa mga bata, wisdom, divine wisdom, nya makahatag sa dinila og development sa ilang kinabuhi. Sige, tag 100 ra man ni per slot, ato ning ibaligya hangtod mahurot. Pero mahurot siguro ni ugma og mamalit mong tanan. Pila ra man ang 100 niya? Sobra gud ta 6,000 ka mga parishioners dinhi. 20,000 man tingali ta, labaw na sa mga online parishioners. Pila na naroy akong subscriber sa YouTube lang, nanay ni abot og 162,000 na subscriber nato sa YouTube. Subscriber na. Viewers usahay mo abot magtag 2 million, tag 1 million. Ug mamalit lang nagtagsa ka slot aning DWD, di gina sila ma PWD, ma-under sa under ni Kap Johnny. So malit na ta ha, ugma ang event, pero ato ning ipamaligya hangtod mahurot. So kung mahurot ni hangtod ugma, okay kayo. Sumusugod tag report ugmang adlawa kay sugod tag pamalit karon. Aduna na may namalit gahapon, pero 3,000 man to ka slots akong giingon. Karon 6,000 ka slots nga tag 100 per slot. So 6,000 ka si DWD, Divine Wisdom and Development. Nganong ato maning gibuhat? Aron dunay madasig sa pagsunod sa Ginoo. Bisan na lag kada tuig maka sud ang pipila ka mga pagtulunan sa hunahuna sa mga bata, dili lang pulos computer, pulos cellphone, pulos duwa, pulos kaon ang gihunahuna sa mga bata. Atong tagaan mo na gihaguan sana sa atong mga catechist, chapel catechist, ni organize sila mga school catechist, ni organize sila og mga chapel volunteer catechists. Unya gipun-an pagyud sa atong mga PYCC, sila nagmanage sa tanan nga mga buluhaton. Nindot kaayo ang ilang experience, abutan sila magabii kaayo, siging andam ani, hago gyud ana. Nindot kay tanawon ba mga batanon nga naay gibuhat kaysa magsige lag TikTok TikTok, sige lag kanang kiss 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 anang kilay, unya dit dit anang uyab, tinukhangay ginagmay, usahay dinagko. Nya kugos-kugos din ang bata pabunyagan, nya way mga kasal ang ginikanan, mga bata pa kaayo, kay wa in taon matudloi about virginity, about purity, about sacrifice, about self-denial, wa matudloi. Ang mga ginikanan sad karon wa sad magtudlo about virginity, purity, aw natingali pipila. Anang hilom lang, hilom lang, paningkamot lang ang gitudlo gyud, makakwarta ka, mo graduate ka, nindot kag trabaho kay that is the security of your life. No. The security is Christ. Ang atong tinuod nga tigluwas ang Ginoo. Mao na gipahinomdom ni Moises. Mao bitaw nga dinhi sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, "Nahinumdom ako sa mga buhat sa Ginoo." Ayaw kalimti ang buhat sa Ginoo kay kada adlaw mao nay gibuhat sa Ginoo nato. Divine providence. Kung kuhaon nas Ginoo ang divine providence, patay kitang tanan. Moila man ta niyag sa dili, naa gyud ang iyang divine providence. Ang kalainan lang, kung moila ta kaniya og mosunod ta niya, mahimo sad tang tuburan sa grasya. Mabati pod nato ang tinuod nga kalipay, kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi. So usas atong pamaagi dinhi, palit og slot. Unsaon nato ang slot para igamiton sa kalihukan og mga proyekto sa atong simbahan? Ngano man, aron mao ni mo padayon sa pagtisok sa mga pagtulunan og kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo, gipuy-an ni Santa Clara, ni Saint Francis of Assisi ug sa tanang mga santos. Sige, lingyay mong tupad. Ingna mamalita labing menos usa ka slot, ha. Na. Lingi ade na labing menos usa ka slot lang. Ana, total 100 pesos raman sad na. Pwede gani mo mopalit og tag lima ka slots. Kagamay ra ana, 100. Di gyud mo ka afford. Sige na, katong mopalit, manindog ta.